natare rescue na mayong bungkag sa tanan. Natare rescue nun bublo ang awag din na buntag. Ada sa kapadyangan sa kanadapita na. Sa iyo kayo na yung siguro taan eh. Kita na siya. Ratong rescue no, mga siguro ng bungkuha nga nakasag. Tama ko lagi. Share. Kini dre wala yung nagpatimaw para wala to rescueon unsa ka rin ay salamat abot na yun. Okay, dara mo na itong rescueon ron. Nasira na pong bakit ano eh. Ha? Ini ang ni ko ani. Magyapon para tong kuan lang. Mao din ang inungdan sa wadi mo andaro na paong kalit. Kini siya napanit. Oni siya napanit. Uli electronics nero na tong giapas ha. Mura na inungdan no nga di siya mo andar. Gamay ra kay ginungdan. Kaya update pa. Kaya ato na tipi lang boy. Tipi kay okay naman na. Kaya yung tagiya oh. Nisayo siya kay para sayo siya maabot na langay na noon. Sayo na dugay. Sayo na noon nga nadugay. Karon okay na ni. Kay tipan na ni siya tipan. Asang kuandre boy? Na. Takob na diha say. Mga tipa. Yung boys. Ano daw to? Kanay yung gitipan. Ora na yung problema nga di mo andar napalong. Okay, pira na pong itira ni Ron, kayo man na ni Ron. Tagiyaw. Niti na ni Ron. Pag-aag yung nag-tape na. Tama po dito yung nag-ibasa, short circuit. Primero. Oo. So bit din ako gikuan. Ora na yung problema nga di mo andar. Karon kayo man naman eh. Bira na pong itira ni Ron. Pinanduha ka ng duha. May tipo. Ina, ano itong gihapas karong buntaga, full electronics. Daggan ba kay tools na mo dala? Tingnan na ito ng pandar. Di sir. Yan siguro na eh. Tingnan nagpandar sa giya. Okay. Na, one click na. Bira na pong heater eh. Balungan daw sir, usap daw. Na, kita na.
Okay na, one click na. Yan na, bira na po ng itira ni ron. Muna itong giapas, bunggo. Uli electronics ni siya. Oh, man naman eh. Uli na po miyane, hanggang sa muli na po dani. Okay, man na itong giapas ron. Dito, morning unita ni. Sir, ito na miya. Yan na. Karon uli na ta kay man naman. Ito na eh. Okay, pasi na ta. Man na itong giapas.